kaju. Uy, dagko kaju kinasa na wa. Oh. Wah. Diapa. Oh, taklubong gamay. Diapa taklubong. Gikan na ilaman ng bibit og sa ngay Marilo sa baklayon. Ya, si Wawag. Ningkat-kat sa kaning banggira. Huh? Wag. Ang sarap na wag. Ano ni? Wag guys. Wawag. Wag. Porma ni wawag. Sama na wag. Nalaman ka na ni kat-kat wag. At kuning wag ah. Ano gisid na kaliro. Sama ni wag tunuan? Oh, tunuan. Kut-kut ka glubiron niya. Napo ka bok lubi ako ng sudo pag sure ka wag arang kahapdes. Ako ning bagaw mo humok. Ya ragbut-but di ako ha ning dito. Ay buhat ini but-but. Ragbut-but. Ya ragbut-but. Duha ni ka but-but. Yan buskan sa mengan ano ya buskay awan sa mengan. Buskay. Wow. Og sa Davao na guys mo nga nandog kabaw-kabaw. Sa kang Digong Duterte mo na ngalan nila kini kabaw-kabaw ano man eh. Ay Digong, nandito na ang kabaw-kabaw galing sa Davao. Nami sa likod guys, sabay. Didikit siya na mo. Napuhan ka na. Okay guys, maura to. Daghang salamat kaninyong tanan.